Guys, sumanaday mi kuan guys pamahaw. Diya. Las Junjun dari ng laba. Sinilihin guys ng laba. Sa nang laba siya. Diya katang panahon ra ba kay kuan. Kulimlim ara man tong inita ganina ka diya karon kay mulimlim naman pud. Panglaban guys, ang mga underwear na laman na ijara nang ipang kuskus wani jagi washing ijara nang ipang kusutan. Ang mga short nangahihay na ni jag mga short na mga maong mga short na unja unlan ni giyan kasi giyan nagdadana siya unlan sa eskwelahan na may badyong klase magtugtog kuno siya dito muna jang gidada jag ilabhan ni jag katong isa na pud mo ijang gida. Nasaan na tang labandiro nga na may tingtingag na. Nabhak na naman imong likod. Kasi imong likod. Yan na, yung mga kwan guys, sinayhay. Mga jacket. Nagipang sutsot ni Gian nga jacket kay karong si Manaha, murag sa gunson nga sige 101. Karong galing, taligsik na gani po do. Butangan ni trapal danhi kung maglabas siya kay kuan man mainit man no talig arong dipod mataligsikan ba pres karon ning taligsik na pod kulimlim ang katang kuan karon guys panahon guys unsa man kaya pag di na hapit na hapit na man ba hapit na di makaya sabi ko hapit na di na makaya hapit na man pwede ra man nimo imong iulig imong asawa og hindi ka puy na. Pwede uli. Ito man po yung ginikanan, andam ra po tumudawat. Pwede uli dahil. Pwede. Maayo ko. Kuskus, bira. Di man na ni pangwasing ng mga kuan guys, underwear. Masarte pa man na siya na humang laba. Sira yan. Masira ang kinabukasan. Kumbati, mga slot na nangatang mga kantidihan. Lusot, nagsuot na lustrid na. Kaya gimadyo o kuskus. Kagbilahan pa na gimadyo kuskus, wala na, piang-piang na. A few moments later. Guys, madyo ko to ni Jung tanan. Karon nung lakaw mi ni Junjun guys, kay maghatod mi og pamisa ni Papa sa sementeryo. Unja, shout out ni Ma'am Emiris Tumampok. Dagan kayong salamat Ma'am sa imong pagjikas. Pagpalit og kanay snack. Thank you so much. God bless you always. Pagamping sa kanuna, kan kayong salamat sa imong gi-share. Nagrasya karong adlaw. Okay, makapalit ko og suman bulanghoy. Nanaw ko dito og nabay suman bulanghoy, dagan puto. Kay mo na yang kami ngawan na ko mismo. Dagan kayong salamat, ma'am. So manglakaw sa mi guys. Pan guys. Nagianan kay hindi ka nag-uwan. Busog-busog na pag ang mga tanom, na napay mga sagbot, kunting nagdagto, nahinlo na. Nagang ginuhinluan na, hapsay nag mga tanom. Gamuang tangad. Tambok na gamuang tangad. Ang daghan na katon laman dito dapit, tagi sa kapunuan na luja kay giibot man na. Pasipadan ba? Manglakaw sa mi guys. Ngita mig machugon. Mangita mig suman nga bulanghoy. Salamat sa nagbuhala, nadagat naman dani. Na. Yanan, nadagat. Basta mag-uwan gani. Matunaan dyan na diha. Nagatang kalsada basa. Kay nakuwan. Tayo dyan, lali taligsik. Naptan putag taligsik. Ako rani. Labay rani. Salin-salin rani sa kanina.
kajumpay dito, mansion. Nagkuhan. Uwing mo, ulan, mapiling ka. Siyempre, mabasa man ka dito kay Uwan man. Basa man ka dito kay Uwan. Ay, klaro. Ay, klaro, te. Napta naghuwag mga limbarok. Oh, yeah. Basa na kami. Ano si reklamo diha nga basa kay Uwan man. Kami sa... Sige. Eh, dyan na Miss Mercado, gawan Uwan. Basa. Basa na. Nawa pa kung dyan nga basa. Nato na basa kay Uwan man. No, hindi mo basa. Ang kawawa ni mo, basang-basa ka, jarang kainit. Diyan ka rin kay Uwan. Diyan ka mong panitan ng suman. Ano na lang may mong palitin. Saging na lang. Iso dyan ipangitaan ng kuwan ba, suman. Asa? Basig na suman dito ba lang may paspikas? Dito ba? Iso dyan pangitaan ng suman bulangoy ba? Sahira na ibaligja? Dari ko no. Ari pa na puto. Puto raman ba? Putong balangoy na dari oh. Yeah. Putong balangoy. Umasa. Pila ni? 12. Tag-isa pa ko mama. Ano ba? Nilusak ko ba? Nilusak to. Ha? Nilusak. Tulo. Nilusak mo din ano ba? May biko. May biko. Sige, ang kon gina na. Kon gina na. Biko. Oh. Biko. Pilipin. Pilipin ko sa. Sa kabiko. Pila ni? Nilusak. Ha? Ano nang gidwa ka mo? Pagpila. Ang 12. 12? Nilusak daw. Saging, nilusak. Ini ako ba? Mapailain wala. Mo na yun din. Last na lang na. Pila 12? Oh, 24 ya. Ini ya tuh. Na, laki itu point dia. Lama. Salamat ah. Tugnaw na untian. Basta nang sanina. Siyempre, Uwan, mandingara ka, gitugnaw ka nga init. Uwan man eh. Di ka mabalaka kay gitugnaw ka kay Uwan, mabalaka ka o nanugnaw ka, dya init ka di panahon. Oo, pa kuno siya dito, kay basa kuno si Jack. Ito na naman siya ka mabasa kay Uwan, mauwaw ka o basang-basa ka o tag-init. Ay nawa ko kay unti lautil na ko dili sinina until murag. Di mo guna ikaw uwaw kay kaibang lapok. Ang pisik sa ligid na sa kuntiil. Siyempre, understood mas mga tao kay Uwan. Oo, ka pa siguro na kadagto di kawawa. Nauwaw ka datos nila maligtag isnak na gwapa. Ay trip mo. Kay, sikad-sikad ka rin po dyan nauwaw. Wag ko kaila. Yung pagkong kasanginan. Wapa, sunod adlaw, ila-ilahan na to. Kay, pauwaw si Jack. Makatinga, kay karon pa ng gawaw. Kasanginan na inoon. May tayo ako makwanda. Pauwaw, good. Daw, sige, pasiplat dito sa tindiran na gwapa. Diyan na una. Kalami ka man ni saging, hoy. Arte-arte, good. May nainit po sa lago kay mauwaw. Kuntiil. Lapo kayo. Wag ko may umuwaw ko.
Di man ikaw ang lapok lagi kay tikuan. Huwag ko mauwaw lagi yan. Yung may lapok. Yes. Ay sus. Isos kita ang pangalan. Kaya pangalan niya ay. Oo, magdaga. Traffic uwan ka. Uminungunong. Ba't ko mentaliksik? Basa na ito. Pagkakadang taligsik ng pitisagtang. Hi guys. Uli nami guys. Balangoy na puto. Nantanin nyo guys sa puto nga. Balangoy. Si mama. Salamat sa sponsor. Si mama. Nito nga kasi siya. Saging ng lusak. Saging ng sinupa. Bangit din ka mukha kay saging man eh. Mami, be. Mami, be. Okay, pwede ay. Huwag man gani suman. Nawaw. Sige daga nga. Bagong out po. Nagrizaga na eh. Nawaw po ko niya. Tingin mo eh. Kaya hindi mo ko sa zumbok. Napok ang tiil. Sus. Nungulog! Mo pala kang daga. Garo niyo ba? Nakaunaran dyan kami bantay. Hindi ka na ako. Nakaunara ka. Nawag daga. Nawa ko nung daga guys. Hindi ko pasipla. Huwag ka mauwa. Bisag lapo kag ibong tiil mo. Basas uwam. Yala, bye. Hindi ka mauwaw. Import ka sila ng imo. Yeah. Igunting jugwan. Pinapita. Igunting jug kinalingin. Nawag daga. Chiko wawan. Oo man ta. Ibuwag na ni mo. Makuha kag daga. Mahulog din na yung kandon. Yung gisinit da. Namalit si Junjun Ukan guys sa skin day. Kaya pag among kuhan puto ako wala hurot. Kanon ako nakuha. Oh, Ito na. giyan, binigyan. Hindi nga mag skin day ka. Wala na ako. Bu! Oh, ito. Gawa mong gajid na. Mahumok na to tangi. Napadre sa rin ma. Nawa sa rin. Meron ka mag-iis ka. Gutom. Masaya flavor ni. Salad. Hindi na ako ibutang di. Yay. Alam na sino nagbutang diya. Salad ni. Sa skin di guys. Alam mo pagkahimo. Kaya mag skin day o kato na maligay barbecue. Saan yung putong bayanan? Saan magtanaw? Ito na yun. Sige tanaw. Naka-istaway sila. Sabon. No. Si mama karas tindahan. TikTok. Banda ng cellphone. Di mo pa istorbo. Ano yung trabaho ni Jaden Burst? Napeskin di ma? Ma? Oh, Napeskin di? ha? Oh. Tatlo niyo yun. Hindi na ko. Iba na ko. May lang kay mag. Nagpakita ng init oh. Nabustot naman lagi ni. Nag-isip-supa no. Grabe naman, mamintang mo. Ilap so ba yun? Nag-isip-supa no. Goy, Buslot na. init siya pero ulan. Ano na palibutan siya tanam. Dumislit naman kayo mong mga basura na diha. Mong napuno na Ang ng basura, basura. karon pa ko nagbutang. Medyo nimod ka na sakpan ng ebidensya. Magay karon, ano sa palibin siya? Kita ng ebidensya. Ikaw, kaduha pag ajud. Karon pa ko nagbutang oy. Basura biya akong ipuson di kaya ako yung mong pasangil landa karon pa ko nagbutang. Grabe magbintang bay.
Karang bagay ko nagbutang, ako na po na nagbutang diri tanan. Hmm? Magbutang ko, Ikaw, magbutang ko diri CCTV para malaman kung kinsa magbutang. hindi na rin na lang sa CCTV kay nakitaan ka sang duha ka mata ka duha ka da nagbuta basura mo ng basura di na puno. Dalawa, karon ba ako nagbutang di na puno? Grabe ka. Sa likod. Butang kanina. Malikot po, malikot. Duha po na po, duha man mo ha. Hindi mo na para kansi. Opa. Hindi ko para kansi eh. Sige basura kaya kung kunin. Ang kanyang salamat sa permin ninyong pagtanaw sa mga vlog, magyamping sa kanunay, God bless ninyong tanan. Ang kanyang salamat sa sponsor sa mga Sponsor snack sa mga timog karon. karon guys. Thank you so much Ma'am Emiris. Amping sa kanunay. Bye-bye. Bye-bye, guys. Kita kita sa sunod ng vlog.